Pipila sa mga nasunugan sa Barangay 32D sa Davao City kagahapon, mireklamo human wala daw na akomodar og tarong. Apan barangay kapitan milimod sa maong pasangil. Samtang 11 ka magbanay nga nasunugan nanawagan og tabang. Ang detalye sa report ni Jandy Esteban. Usa sa mga nasunugan adlang Huwebes sa Barangay 32D Davao City, si Nice. Nagreklamo siya kay wala daw sila nakomodar og tarong sa barangay human sa insidente. Pag abot dito, wala day kaning mga habol, wala day kaning kon, kay wala daw naghatag ang SSDO. So kung ingana kung ang barangay initiative naman siguro no kung wala naghatag, sila naman siguro mag-provide sa mga ano. Pero sila man nag-ingon na wala man daw sila kahatag daw sa mga ingana daw. Nana daw ngano daw wa miniduol siya ha na si Kap. Kung ang unaw-unaw niya, reach out mi ba siya? Siguro no kailain pa mong paminaw siguro ang panahonan. No, wala pa mi kabaloon sa mong buhaton. Na kanang inganang panahon na kailangan kami gimuad to sa iya ha. Siya siguro mo mga mangusta sa mga ba, kumusta mo? Ana gani di ba? Among gikuhaan ang bahin ni Kapitan Rolando Bantayan Sr. kalabot sa reklamo. Sumala ni Kap. Gipaadto na mo diri sa barangay. Nya yung nanabay nagadto. Nangadto da sila gabi na. Si katong na nag-interview ang mga CSWDO, wala sila diri. Wala sila mga adto diri. Pero kumpleto sila sa kaon na diri, kaon sila. Maura man among matabang sa pagkakaron. Gawas sa Barangay Hall, nagplastar ang taga Davao City Social Welfare and Development Office alang sa validation para sa cash assistance nga ihatag. Ug aron matubag ang paginahanglan sa mga nasunugan. Si Nanay Maria wala gayoy nasalbar sa pagbalik sa naugdaw nga balay, napunitan niya ang mga birth certificate sa iyang mga anak nga wala masunog, mga hulagway ug ang pitaka nga naay inipong kwarta. Tagaan mi kanang ipatukod na mo bisag na hinabang gamay nga simento, mga kanang sana balas ana sin mga kahoy mga gamit lang yun ma'am. Bahala gamay lang nga masugod lang namo sa hinay-hinay. 7 ka balay ang naugdaw samtang 11 ka magbanay ang naapektuhan sa sunog. Sumala sa kabumbiruhan, electrical short circuit ang hinungdan sa sunog. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera, ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.